grabe. Gaya sa mga Ay, nakaning kabawa eh. Uy, miss. Pwede mo utana. Uy, wala ba yung kwarta diri? Wasag ko ka ng kuhan diri. Ako'y da. Ay di ba nga Basig kuha ba? piso, apugong ra. Ay di ba? Ang zaman. kuha ba ka ng mautana ron tako? O sabi pangutan mo. Asa di balay lang Kristyanisa? Christianisa? Ana, dito unahan niya eh. Dito, usa ka ng CI. Dito to unahan. Di maningin ra ko. Maningil ka. Ano naman dito unahan niya. Ato sobay ka dito eh. Sobay ni mo, liko ka diri sa wala. Higkuan diya, nanay lahat diya, nanay tabay diya. Lahat. Layo pa di lahat ay. Oh, lalayo pa dyan mo. Pila pa ka buki di mo kang kuanon. Sakon. Kuha na lang. Nara dito, pangputaan na lang dito na yung mga marites ito eh. Kuha na lang dito. Kanang mamaak ni. Abito ya. Agay. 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 Ano, huling jug ko. Ay, daw to bikin di. Kung hindi ka gamay mo. Papaw ka. Ako nakita. Oh no! Ikaw diri ko dapit sa ubos ka mo. Asawa mo na isariyo. Uy. Lain sa doon ka nang lihok ng may hanagid. O kano? Daat ka sa una ko dyan na usab, no? Ay, ito. Ha? Ay, sige, pwede mo sumbong. Di magsilabit, magmata. Tagmuhan niya, sarili. Ato lang tapos. Asa naman ato? Isariyo. Umaw ka. 5 minutes later. Hoy! Oh no! Ikaw ha? Ipabantay roti ka rin. Ipabantay ka sa tong kabaw. Kanong naghalok-halok naman mo ani yung taon ni tawa. Nakinsam ni tawa na. Naanay kay gitago na ko. Na kay sekreto na ko niya. Karon ugwa pa ning duha. Di gyud ako may bawaan yung sekreto. Diri ra mo magabot. Mao rin kugihan kay ka mo bantay ani tong kabaw ha. Bisig daon na dili karon. Ha? Susak para ka. Salamat ka na. Malakagra? Paminawa ko. Kani siya, nangita ni siya ni Christinisa na. But-but Siya nangita na. Ito, awa, kulit. Naghalok-halok man ganun. Sa'yo, Pasangil, pasangil. Uy, turo. Kung saan mo itong nag-ana-ana mo, Puli ko na puli. Sa kanya kung mata ka, nakuha lang lubi. Nagakag ko sa kalubi. Mata. Huwag lagi na namuha. Nasuod sa mong matang, no be? Taysa. Purag maglago to juan ni ba? Ikaw sad bad. Ngano imo man ni kung saan mo kadugay nga na Ayaw ko patakag storya diya. relasyon, naman relasyon sa kasawa? Mo pa relasyon ba? Kari na lang ako Dili. ibaylo sa mga. Awa, kaya mo nangon din ako iya. Kita yang paulang apa? Dili ka mo ba? Magsige mo din. Kanang ka mo ba? Mura na mo mga kuwan diha ba? So, di na mo bay? Tanawa o. Kristyanisa. Di ba ikaw na? O, naningil ko ng ngutana ko niya asang balay ni Kristyanisa kay pila na kabuan nagsigig sad saad. Ako'y gisugo sa kumpanya na mo nga ipaningil diri. Di, Ikaw man eh. Kita ka ha, nag-unsa, kita ka. Saan mo eh? Napuling raman di ay. ay sa nangutana ko diri niya kung asang balay ni Kristyanisa. Nag-ana siya o nag. Maningil. Uy. Maningil na tayo ka bay? Daghan kay hulmigas. Ano na? Nangutkot Uli na ko din na. Sagdihin na sila dia. Sagdihin na sila dia. Maglalis na na. Mauli ta. Kung di karon mo Mo pala utang Ay, sa. Kunin nyo. Ay, wag mo lang. Kamuran duha. So, ikaw sa tataka. uyong ka sa barangay. Hoy, kas barangay. Ha? Aron mapairan imong utang, pirting pagkadako ah. Naglikay-likay na Daan kag barangay nagtrabaho ka ikaw may nagdaan ning sumon sa barangay. Ay di ni, sumo ni sa among opisina. Sa opisina. Ato sa opisina di ay. Oh, ato na ta. Opisina pa dito sa barangay. Sir kanang mo adto la unya ko sir ha. Bayad ako dito unya. Sige, magsaat. Oo, tara o gani. Mo bangat ka. Ay, di, oy. Mangita ka ba sa